Pasidaan sa mga viewers kay sensitibo kining video. Giatake og langaw ang merkadong publiko sa barangay Lumbangan sa lungsod sa Mabinay sa lalawigan sa Negros Oriental. Alang sa detalye, ani ang report ni Mark Reggie Abella. Daw gihasi sa mga langaw ang merkado publiko sa barangay Lumbangan sa lungsod sa Mabinay, mabaligya ang buwadman o bisan unsa. Mihugpa usab ang mga langaw sa mga sahod o bisan sa bungbong. Bisan ang gaasunga linungag nga kanon, gilangaw gihapon. Ang paghugpa sa mga langaw nakapaalarma sa lokal nga kagamhanan sa lungsod. Gawas sa Lumbangan, gihugpaan usab sa langaw ang barangay Panyabonan. Subay niini, mipahigayon og joint inspection ang Department of Health, Municipal Environment and Natural Resources Office, Rural Health Unit ug Mabinay Police sa mga poultry farm sa dapit. Tumong sa inspeksyon ang pagsuta ang hinungdan sa pagdagsa sa mga langaw. Sa 5 ka mga poultry farms, usa lang ang nasutang gigikanan sa mga langaw. Nahimutang kini sa utlanan sa barangay Panyabonan ug Lumbangan. Giingong nabuslot kuno ang screen sa farm nga mo'y giagian sa mga langaw pasud og pagawas sa farm. Gisubay sa GMA Integrated News ang pagkuha sa habig sa tagduma sa poultry farm apan nagdumili kini pagluwad og pamahayag. Giangkon sa caretaker sa farm nga wala pa sila makapalimpyo og tarong human makapahigayon og harvest. Misaad hinuon sila nga humanon nila ang paglimpyo sa farm. Giauhag ni Dr. Ernest Oy sa Mabinay Rural Health Unit ang tigduma sa farm nga limpyuhan ang farm sa labing daling panahon. Gidid-an na una sila makapamuhi og mga manok hangtod nga masulbad ang suliran. Nabalaka si Oy nga posibleng mosangpot sa mga sakit kung magdugay-dugay paglimpyo ang maong farm. Sa pagkakaron, wala pa nadawat nga mga taho nga nangasakit tungod sa pagdagsa sa mga langaw. Langaw ra jud, dahang langaw. Dugay-dugay naman ni, gahulak ra bisug payapas. Wala na pud minireklamo. Tamang pa mawala karon jud may baga ka istanan. Sir, so far ang langaw dili sa public market. Wa may kabalog sa hindungdan ang istorya sa mga tao, sir, ug mag-harvest kuno sila og sa manukan mo kuno ni ingon ani nga mugawas. Kauban si Clans Kabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.